everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nindot og maayo ang kanta nga imong gi-compose. Corazon. Salamat, Luminous. Pero abi mo, muna sa ginawa. Og bunga lang kato sa akong una-una. Samtang wa ko'y lingaw sa akong kinabuhi, mao ka na akong buhaton. Mag-compose og awit. Mapagarbuhon kay kung gikaila ko ikaw, Corazon. Og Oh, nisamot ang akong kauwaw nga dili ko na lang ipadayon ang akong tuyo nimo. kay unsa man gid ay ang imong tuyot, Luminous? Unsa man? Gusto kong mopadayag sa Oh, akong gugma diha nimo. oh, unsa? Pasaylo ako, Corazon. Pasaylo ako. Wa ko kapugong sa pagsulti sa matuod. Naigugma ko nimo, Corazon. Luminous. Oy. Niambag magka, oy. Oy, Nakasulti ko. Ay palabi ambag. Nakasulti ko ni Corazon. Sa gusto kong isulti. Ay palabi ambag ma. Oy, maulhos na imong apali dong. Lipaya si kong anak hilaw, oy. Nigi, sugod ka. Ah? Wa pa lagi tay. Nya, ano lipay-lipay mga diawa pam day kasugta. Ha? O nya nalipay kung gisugod na ka. Unta. Mana? Magbuot kag malipay si Dong Luminous. Oy. Bisan og kanang uwa pa siya sa Unsa ron? Unsa ron mananapa? Oy, dairang naaday ka diha ikaw. Ikaw dairang naaday ka diha. Mananap ka Abi na kong bato, abi na kong mananap na sa akong kilid nga mitabi kalit. sa badawa sayay. Ay, dairang. Nairang. Dong, congrats Dong. Ha, nakasulti ka yun sa importante o sa kabahin sa imong speech Tuna, nimo tuna. kaganiyang adto Tuna, kang Dairang. korason. Ay, sabasay. Tuna, to, eh. Kapuyan nimo Ang ay. naluag-luagan ra gyud ang gibati sa akong dughan. Kana. Human ko kasulti ni Corazon, nairang. Sa unsa dong? Nga ako siyang gihigugma. Ngano nga pa magkasugta dong? Ngano nga madayon siya mo tando og maingong nahigog masab ko nimo. Dili sa tingali mo tando dayon ng babae wasay ay kay maguna-una pagani na. Sa una di ay sa diyang gipanguyaban ko nimo ni tando dayang ka. Waday! Pero katandoon na ka! Aw katandoon ko taon Dailahan, tata niya dailahan. kadala ba diya ay. Dailahan. Oy, ang taon uwa pa ko nimo layatig kalit o gidabo-dabuhan ko nimo dito sa kasagingan o di ka mo Oy! ng buanga ka. Tama ka niya, Irang, oy! Pagkapinan pa man mo buang! Nga sa ato pa, nakigminyo ka na ko, way gugma, mao ba? Aw doon na sa koy gogma nimo say. Oy kay ang naman sa magpakasal ko sa taong oy gogma. Lagi, Kasaw na, dako-dako itong akong gugma nimo pero karon. Ka! Pero karon day, O, dako-dako lang gihapon, bisag ang imong tingog, murag bayot na. Nausap na, di mo na mong tingog akong gisugot sa una. Ug usahay mo rasag kag kanabang inamawan, bitaw ko na yung mabitaw. Akin ang dong, ay sige tingog say. Dong, Luminous, dong. hindi sumago! Magalitan man tani mo amaw ka Hindi- man! hindi Gikalitan sabag- man ko ni mo singgit hindi- akong hindi dugan. sabag- Ma! Ano? Aray! Ay, Ay, mumangko gisagpa, day. Igor ko ni singgit o hindi sugabo. Gisagpa na yung kinimo. Naro siya, naminaw na to. hain man! Bebe, wa man lagi ko magkakitang minaw ba na siya? Minaw ka na siya? Ha? Tigipang radyo na. Ikaw ron, singgit rong usab diha ron, kada maigo kasi kung kumo ron. Ay, Dong Luminous. Sa tanaw ba yan ako? Joseph Ay, Gabonada. lagi tingog diha. Joseph Sa Gabonada. tanaw ba yan ako? Doon na siya pagtanaw ni mo sinda korason. Ay, paminaw siya na ko na, Dong. Dili ka lisod-lisoran dyan ni inday korason. He, sugton ka dyan.
maayo unta nahiirang. Kung siya Stephen Melencio. Kasi Ay, problema nagtingog na say aron kita madugay sa mula ay! Dili ko makatuog. Kanunay nagbalik-balik sa akong una-una ang gisulti ni Luminous kaganihati rin ako. Nahigugma ko nimo korason. Dili kalimot nga may laik na pagpati ni turog sa akong kasing-kasing alang kaniya. O kung dawaton ko ang iyang gugma, tingali kasabaan ko ni Dada Armando ug Mami Elsa. Unsa may maayo na kong buhaton, dawaton ko ka ang gugma ni Luminous o dili na lang. Unsa may akong buhaton, unsa man. Mayo buntag. Oh, ikaw na usab. Armando. Nag-Armando ka lang kanako. Gusto ka? Tawagon kay ka og sir? Serkador? Nganong nagasuod ka din? Ano na'y gwardya sa gawas ni akong panimay? O guway basta-basta magasuod din? Kung way pagtugot ka na mo matagiya. Kana. Ayaw gid lagi tingog. Ayaw na pagka-scat step mong baba. Ayaw lihok ka. Ayaw gid og lihok ug ayaw pagsaba. Kay tinalig. Kanon di kanya. Kaun taon. Kanon tagyog ka. 5 kabuk mga butong kiring akong kita. Wa ko lang ikagasa ni korason. Kiring 5 lang kabuk mga butong. Ihatod ko dik sayo aron makainom si korason sa tubig ni ining butong. Tambal man sab ko nun eh. Magkagawas ka na nini akong panimay na laki. Dili ko magawas. Hain si Corazon. May toyo ko kaniya. Wa ko'y gusto ka ni mo anak sa akong anak. Kaya nag-ingon ba day ko? Nga nagkagusto ko si mong anak. Armando? May toyo ko ni Corazon. Hain siya. Lakaw na! Pawa na nini! Gawas na nini sa akong panimay! May gipangita ko, Armando. Og nahibaw kong nahibaw ka kung asang akong gipangita. Sultihi ko. Hain si Prinsesa Histia. Kita siya ni Histia. Nga nung wa ka makatingog, matol ko, hain si Prinsesa Histia. O nganong ako man ang iyong pagitaan sa imong gipagita. Nga wa man ko makailan sa imong gipagita. Nahibaw kong nahibaw ka. Gabi! Corazon! Balik sa imong kwarto o palang ka! Sige na, Corazon! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.